Nakatakda na nga ipatuman ang usbaw sa inadlaw nga suhulan sa mga empleyado sa pribadong sektor sa Davao Region sa sunod bulan. Kung pila, atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sugod sa March 7, maabot na sa sobra 500 o 500 pesos ang minimum wage sa Davao Region. Human nga nagpagula og new minimum wage rates ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB 11. Aprobado na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB 11 ang 29 pesos nga usbaw sa inadlaw nga suhulan sa mga empleyado sa pribadong sektor sa Davao Region. Kinahanglang ipatuman kini sa mga employer sugod March 7, 2025. Sa non-agriculture sector, gikan sa kasabtangang minimum wage nga 481 pesos, mahimo na kini nga 510 pesos. Sa agriculture sector, gikan sa kasabtangang 476 pesos, musaka na kini sa 505 pesos. Usa matud pa ang Associated Labor Union kun alo Southern Mindanao Region sa mga mitambong ato sa gipatawag nga konsultasyon sa wage increase diin 150 pesos ang ilang gipangayo. Nasad lang mi kay nganong 29 pesos lang ang kani siya, dili man gini siya isa ka kilo nga bugas, di gini siya makapalit, dili po di siya mutandi dito sa Consumer Price Index nga naa sa criteria nga dapat sundon ni RTWPB, wala na nila gisunod. Ilabihang apektado gayud matud pa ang mga empleyado sa grabeng pagtaas karon sa presyo sa mga palaliton, pamiliti sa transportasyon o uban pa nga galastohon nga dili na makaapas sa gigamayon sa sweldo. For the past 35 years, ang kanilang ginahatag sa kaning RTWPB, ginahatag nila sa amua is gamay lang jud kayo na aumento. Di gyud siya makabawi sa amua ba nga sa nagdaan nga panahon dagko na kay utang ang mga tao kay gamay kayo ang sweldo. So kana ba to at least ibalik nila sa amua at least 2 pesos per month per year atong 35 years ba 70 plus ang katong additional na magtandi siya sa Consumer Price Index. Aminado ang Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga luyo nga 29 pesos ang usbaw sa suhulan. Dako na kini og epekto sa mga negosyo, sanglit dugang kini sa expenses matag adlaw sa kada empleyado. Pinakaapektado matud pa niini ang micro and small entrepreneurs. Normally, for businesses, if there is an increase on the cost, we will either include that as an additional portion of the price o maginang mahitabuan na. So whatever we are doing, services man or product, kay diba sa atong basic accounting, whatever is the cost, that should be part in the computation of the price. Sara na hinaot ang labor sector nga unta mapurbahan matud pa ang ginaduso sa Kongreso nga 200 pesos across the board wage increase. Apan sa kabahin sab sa business sector bisan unsa man nga change sa ilahang labor cost, mamahimo kini nga ma-transfer ngadto sa mga konsumante pinaagi sa pagpalit o pag-avail sa ilahang mga produkto o serbisyo. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.